halad alang sa Santos nga Misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo na sa usa kahigayon, dituman sa langit ng pulong, ug karon gibag-o dinhi sa halaran, pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon, uban sa katuyuan ni Jesucristo, pari ug halad, nga unta ako usab, mamahimong tibuok nga halad, alang sa imong kahimayaan, ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Jesucristo, uban ni Jesucristo, diha ni Jesucristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon, nga walay katapusan. Ang pagpasalamat sa imong kaayo, nga walay kinutuban. Ang pagtagbaw sa imong hustisya, nga gilapasan. Ang pagpangayo sa imong kaluoy, alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Maayong buntag mga igsuon. Anian na kita sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Ang tema nga gikuha nato sa talad mao kini: Padilaaba ang kahayag ni Kristo. Mga igsuon, sa atong mga pagbasa karon, ilabi na sa Ebanghelyo, naghisgot sa usa ka buta nga wala makaila ug kahayag. Sa wala damha, iyang gikahimamat si Jesus, ug tungod sa iyang dakong pagtuo, nakakita siya sa kahayag. Karong adlaw, giawhag kita ni Jesus sa pag-abli sa atong mga mata, huna-huna ug kasing-kasing alang kaniya ug sa iyang maayong balita. Diha sa pag-ampo, pagkumpisal, makanunayong pag-apil sa santos nga Eukaristiya ug sa pagbago sa atong kinabuhi. Sa ingon, atong gidawat si Kristo, ang matuod nga kahayag, hinaot paunta. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Orlando Angelia, Director sa Family Life ug Catechetical Apostolate. Ang youth choir sa parokya sa San Isidro, Labrador Parish, Catalunan Grande, maoy mangulo sa atong madasigong pagkanta ni ining santos nga selebrasyon. Palihog manindog tang tanan ug mag-uban kita sa pagkanta sa kahimayaan sa Dios.
Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaniyong tanan. Nausab kanimo. Santos nga misa, itong ihalad kini, alang sa itong mga igsuon nga masakiton, diya sa ilang panimalay o sa balay tambalanan, ngun man sa mga tao nga wala pa nakasinati sa kahayag ni Kristo diya sa ilang kinabuhi. Araw man nam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, ato karong hinumduman o kinulsulan ang mga sala nga atong nahimo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kanakalapas akong dako yamot, sa unang-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria, Karonay Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron niyo pagiampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon tagta sa Dios nga makagagahom sa tanan, upasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, pinagi sa imong pulong, sa katingalahang pagi mong gipabalik ang tao nga nakanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ang manasigong debosyon o buhing pagtuo. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul ingon nga hari sa Israel? Punag lana ang imong sudanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem, kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayud nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab, ug nagtuo siya nga ang gipili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel,
Ayaw pagtanaw sa iyang panagway, ni sa iyang gitason, kay dili siya mao ang akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tawo, nga ang gitanaw mao ang panagway, ug dili ang kasing-kasing. O gipalabay ni Isay atubangan kang Samuel, ang pito niya ka anak, si Samuel miingon. Dili kini sila maoy napilian sa Ginoo, o giingon ni Samuel kay Isay, ania ba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran, nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busa gitpakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag nawong, nindot siyag mata, ug gwapo. Miingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya, kay mao kini siya ang akong napili. Unya gikuha si Samuel ang sungay nga gisudlag lana, ug iyang gidihugan si David at tubangan sa iyang mga igsuon. Ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo, ug nagpabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka kanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka kanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan niya kong gipapahulay, sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala, iyang gipupay ang akong kalag. Balantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka kanako. Iya kong agitultulan sa matarong nga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dawtan, kaya nakaman sa kong kiliran. Sa imong igbubugaw ug sukod, ihatagan mo ako kaison. Balantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka kanako. Gigiyaran mo ako lamisa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayud ang akong imnanan. Balantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka kanako. Ang kayo lamang ug galoy, mao'y
pagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga umaabot. Balantay ka nako ang Ginoo, wala na'y mga kulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios. Anaa kamo sa kahayag. Busa, kinahanglan nga magkinabuhi kamo, ingon nga mga tawo nga sa iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag, mao ang kaayo, katarong og kamatuoran. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat sa iya sa kangitngit. Hinunua ibutyag kini, kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kung ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod na kinaiya niini, kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, pagmatana hingatulog, bangon gikan sa mga patay, ug dag-anan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Yan ikaw, Ginoo. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Human siya makasulti niini, si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya glapok ginamit ang laway. Unya gidhiran niya sa lapok ang mata sa tawo ug giingnan. Lakaw panghilamos dito sa linaw sa Siloe. Kiningalana nakahulugan pinadala. Busa milakaw ang tawo ug nagilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya iyang mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana. Dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto nagpunay lingkod og nagpakilimos? May mingon, mao kana siya. Apan ang uban mingon, dili, pareho lamang sila hitsura. Busang tawo mitugan, ako bitaw.
Unya ilang gidala ngadto sa mga Parisiyo ang tao nga kaniadto buta. Adlaw ipapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus ug lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Parisiyo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Ug siya mingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata, ug unya nanghilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Parisiyo mingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod, mahitungod sa adlaw igpapahulay. Apan ang uban mingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini, ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Parisiyo, nagingon ka nga gipabuka niya ang imong mata? Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya. Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Sila mitubag, natawo ka ug nagtubo diya sa sala, ug karon magpalumaluma kag tudlo kanamo, ug siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya kita niya ang tao ug giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tugani ako kung kinsa siya, aron mutuo ako kaniya. Si Jesus mingon, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo, ang tao mingon. Gunya miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Mga igsuon ang santos nga ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Makakita ka ba? Makakita ba kamo? Makakita ba kita? Siguro natingala kamo sa akong pangutana. Siguro ang uban kaniyo nagunahuna, unsa may imong pagtuo, Father, butami? Nasayo ba kamo nga ang pwede kitang nagtanaw pero dili makakita? Sama nga pwede maminaw kita pero dili makasabot? Sama siguro sa pipila kaninyo, pakasabot kung sa akong buti pasabot. Sa samang paagi, pwede kita nga magtanaw sa usa ka butang, usa ka tawo, pero dili nato makita ang kamatuoran, ang bili. Dili nato makita ang bili sa matag usa. Mga igsuon, sa atong mga pagbasa karon, labi na ang una nga pagbasa o ang ebanghelyo, nagsaysay ka nato sa duha ka klase nga pagtan-aw. Ang primero, mao kining ang tawhanon nga klase nga pagtan-aw. Ikaduha, ang Diosnon nga klase nga pagtan-aw. Ang tawhanon nga pagtan-aw, mao kini diya sa unang pagbasa, sa diyang si Samuel, nagtuo siya nga ang gidihugan sa Dios, mao katong primerong anak ni Jesse. Ito siya nga mauna kadto, itanaw niya, gwapong tao, taasog pamarog, pusgan, apan ang Ginoo ningon, dili ka na siya. Ningon ang Ginoo, nga ang Dios, dili sama sa tao. Ang tao nagtanaw sa panagway, sa hulagway, apan ang Dios, nagtanaw sa kasing-kasing. So pwede di ay nga kita magtanaw, pero diya lamang sa mata, sa tawhanon nga paagi, o dili sa Dios non nga kinaiya ug paagi. Diyaw sab sa ebanghelyo, ang tao nga giayo ni Jesus tungod kay siya nahimong buta gikan sa iyang pag-anak, unya ang mga Parisiyo wala nakadawat niya na. Kaysa para sila ha, kini tawhana tao nga makasasala gikan pa sa iyang pagkaanak. Ug si Kristo wala katungod nga moayo niya na tungod kay adlaw igpapahulay. So mga Parisiyo nagtan-aw pero wala nakakita. Apan si Jesus sa laing bahin, nagtanaw siya sa dignidad sa maong tao. Nakita niya ang bili niya atong buta, nakita niya nga kinitawhana bililhon, ug giuli niya ang dignidad, ug ang tao nakakita na sa kahayag. Ug sa katapusan, siya usab ni dawat ni Kristo, kaya mang nakita nga naa ang anak sa Dios sa iyang tiliwala. Mga igsuon, nagtanaw ba kamo ug nakakita? Nakakita sa bilis sa tao. Tanawa daw niyo mga katapad, mga naglingkod.
Nakitaan ba ninyo ang dignidad sa inyong katapad, isip anak sa Dios? Siguro nagpahiyon ta, no? Maubag yun yung dagway sa Dios. Yung ka nga ang matagtaw, gimugna diya sa hulagway o kasamahan sa Dios. Dili sa pisikal nga paagi, kundili diya sa ato ang kalag, diya sa atong sama sa Dios, kantigo kita muhigugma. Aduna kitay kagawasan, aduna kitay kahibalo. O kita usab makasakripisyo. Kana siya mga kamatuuran na nagpadayag nga kita gihimo diya sa hulagway sa Dios. Mga igsuon sa atong kapanahunan, daghan kaayo ang nagtan-aw sa nakadaiya nga mga panghitabo diya sa kinabuhi sa tao. Nagtan-aw diha sa realidad sa kaminyoon, sa pamilya, nagtan-aw usab diya sa mga isyu sa kapobrehon, apan ang kadaghan na nagtan-aw nini base lamang sa tawhanon nga paagi. Mao nga usahay isulbaron ang problema pinaagi sa material lang. Sulbaron ang problema unsay sayon nga paagi. Practical nga solusyon. Unsay sayon. Usahay kinisukwahi diha sa kamatuoran sa kinabuhi sa tao. Nga kinisukwahi diha sa pagtulon ang moral nga gitudlo sa atong simbahan ug sa plano sa Dios alang sa kinabuhi sa tao, sa kaminyoon ug sa pamilya. Nagtan-aw pero wala nakakita. Niadtong March 29, 2011, sa humili ni Archbishop Pasiano Aniceto, siya ang ako ang head sa Family and Life Apostolate, kaya siya man ang Episcopal Commission on Family and Life. So tibok Pilipinas siyang nagdala. Sa prayer rally nga iyang gihimo sa iyang archdiocese, mingon siya, RH Bill breeds culture of death and selfishness that is not in accordance with our dignity as sons and daughters of God. So ihimplo karon sa mga tao na nagtan-aw pero wala nakakita sa tinuod nga dignidad o bilis sa tao, mao kining pagduso sa RH Bill. Mao kining pagduso sa mga contraceptives nga mao ang pinakaunod sa reproductive health. Nagtan-aw pero wala nakakita. Nagtan-aw sa kinabuhi sa tao, nagtan-aw sa pamilya, nagtan-aw sa kaminyoon, pero sa tawhanon lang nga paagi, sa praktikal nga solusyon, unsay sayon, unsay shortcut. Pero ang plano sa Dios dili ingon ana. Kaya ang plano sa Dios nga atong tan-awon ang realidad sa kinabuhi sa tao uban sa kamatuoran. Mao kanang gisulti ni San Pablo sa ikaduhang sulat niya. Sa iyang sulat ngadto sa Efeso, ingon siya, ang bunga sa mga iya sa kahayag mao kining kamatuoran, mao kining kaayo, mao kining kaangayan. Nga nadiya sa pagtan-aw sa tinuod nga makaayo sa matag usa, nga makita nato ang dignidad sa tao. Ngano ang RH Bill ningon ko nga kini nagduso sa kultura sa kamatayon. Tungod kay diha sa section 3 gingon diha giving access to all kinds of contraceptives to individuals and to couples. So dili lang sa mga minyo, bisan sa mga batanon o guban pa. Kumahimo siya nga balaod. Mao nga ang CBCP statement na kanayon nga tungod ni ana karon diyan ang kultura sa kamatayon ang pagpunhod sa paghatag sa bili sa dignidad sa tao. Gani ningon ang atong CBCP, mga obispo nag-ingon sila, ang kontrasepsyon naghatag kining peligro sa tawhanong kinabuhi tungod sa pagpugong sa pagpanganak. No? Mga minyo nga mogamit ni ana, ingon sila nga dili mi gusto kinabuhi. Unsay kita nga ang Dios man maong tagiha sa kinabuhi. Ang ginikanan, ang amahan o ginahan sila lamang instrumento, co-creators, kabulig sa Dios sa pagmungna og kinabuhi. Kung sila magamit og contraceptives, ni ana kontra supak, no? Kanang word nga kontra supak, sila sa pagpanamkon. Yan na pa lang paghiha, naanadi ang gitawag nga culture of death. Kaya dili sila gusto kinabuhi. Apan kala, wala naman nagpasabot, ang simbahan nag-ingon, sige nalagpanganak. No? Ang simbahan, nagsulti ka nato sa kanindot sa kinabuhi, nagihatag sa Dios. Bendisyon diya sa kinabuhi sa banag asawa. Ingon man, bendisyon diya sa pamilya. Kanindot sa kinabuhi sa pamilya nga usahay, tungod nga nabutaan kita sa kamatuoran, ang tao mismo maghimog solusyon nga praktikal nga usahay sukuhi na diha sa pagtulon ang moral ug sa plano sa Dios sa sinudanan pa lang sa pagbuhat niya sa kalibutan.
Ikaduha nga punto nga nagingon ko nga ang Arisville usa ka ehemplo diha sa nagtan-aw pero wala nakikita sa kamatuoran, diha sa kultura sa kamatayon. Kining giingon sa section 20 nga nagkanayon, ideal size of the family, 2 children. Duha lang ka anak every family. Kinsa man diha magbuot pila ka buok anak? Dili pwede si father nga mingon sa pamilya, oy pobre-pobre mo, kinahanglan nga duha lang inyong anak, isa lang. No. Dili pwede ang obispo manghilabot niya na, dili pwede ang presidente, dili pwede ang gobyerno. Nganuman, gingon ni Santo Papa Pablo VI sa iyahang sulat Populorum Progressio, mingon siya nga kini katungod sa mga ginikanan sa pagdetermine pila ka buok ang ilang anak. So katungod kini sa ginikanan, dili pwede nga bisan kinsa manghilabot niya na. So ato ba kining nakita? Ato ba kining natanawan o nakita ang kamatuoran ni ana ug ang plano sa Dios diha sa kinabuhi sa banag-asawa diha sa pamilya. Ikatulo nga punto gingon diha sa section 16 sa RH Bill, mandatory RH or reproductive health and sexuality education gikan sa grade 5 ngadto sa 4th year. Makahadlo kay mga igsoon tungod kay kung ang mga grade 5 students tuduan na ni ana unsa man pud ang content. So diha sa among pagtuki ni ana, ang content kasagaran wala gyud ang moral values. Resulti didto unsaon pag-prevent sa HIV, sa STD ug uban pa. Tudluan ang mga bata about violence, discrimination, pero wala man dito gitan-aw sexuality as a gift from God. Usa ka gasa sa Ginoo. Being a man and being a woman is a gift from God. Mao na part na siya nga unta atong makita ug atong matan-aw nga kinikabahin diya sa atong kinabuhi isip mga anak sa Dios. Mao nga kinsa man diya magtudlo sa sexuality sa mga anak. Gingon ni Juan Pablo II sa iyang Familiaris Consortio nga dokumento mingon siya, kini buhat primero sa mga ginikanan. Ang mga ginikanan ang primerong magtutudlo. Ang mga ginikanan ang primerong katikista. Magtudlo sa ilang mga anak about life, the beauty of life. Nagtudlo sa mga anak sa human sexuality as a gift from God. Nan kung itudlo kini sa eskwelahan, so matudlo ba ang tinuod nga values? Wala ko ningon nga dili itudlo, pero ang sakto nga pagtudlo ni ana nga subay sa balaod nga moral sa Dios. Katong akong dimension mga igsuon, pipila lang kato sa mga ehemplo sa gitawag natong nagtan-aw, pero wala kita nakakita sa kamatuoran. Usahay mabutaan kita sa ato mga personal nga mga interest o sa ato ang mismong pagtan-aw sa kamatuoran base lang sa unsay sayon, base lang unsay practical. Apan dili tanan practical, dili tanan sayon moral ug uyon sa kabubuton sa Dios. Nagtan-aw ba kita ug nakakita? Mga igsuon, kitang mga Katoliko supak sa kultura sa kamatayon. Tungod kay kita mga anak man sa kahayag. Mao kana ang gisulti ni San Pablo sa ikaduhang sulat. Kita mga anak sa kahayag, ug dapat nga kita magpuyo diya sa kahayag ug dili sa kangit-ngit nga mga buhat. Ang mga tao nga nasa kahayag nagpuyo sa kamatuoran, naghatag bili sa tao, naghatag og bili diya sa dignidad sa matag tao. Nindot kayo ang humili ni Arsobispo Fernando Capalla niatong gihimo nga prayer rally sa katedral niatong March 25. Mingon siya, ang mga nagduso, mga supporters sa RH Bill, dili nato mga kaaway. We should not think that they are our enemies. They are our friends, our brothers and sisters. Muna mingon siya, iampo ninyo sila. Nung nakita na ko pagkaninot niya na, no? Mukha niya ang diwa sa pagkasimbahan, we must be loving. Nuna na ang pagtanaw, diha sa bilis sa tao. Nga wala kita isipon nga kaaway, kitang tanan mga managsuon, aduna na suri mga tao, nga wala pagayod nakakita sa tinuod, nga bili sa matag usa ug sa kamatuoran nga gipadayag ni Kristo. Mga igsuon, ania kita, nagsaulo dining santos nga misa. Atong ihalad sa Ginoo nga atong pagpaningkamot. Atong mga igsuon nga wala pa nakakita sa kahayag, nga unta, pinaagi sa santos nga misa ang atong Ginoong Hesukristo magpadanag sa iyang kahayag, haron nga kitang tanan magtan-aw pero makakita sa bili sa matag usa isip mga anak sa Dios. Hinaut paunta ug manalangin kanato ang Ginoo.
palihog manindog, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, nga mahan, magahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, kisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug lubong, dikon sa mga minatay. Sa katulog ka adlaw na banhaw siya, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Magampo kita kang Hesukristo atong Ginoo, ang atong matuod nga kahayag, nga iyang ipabati kanato ang usa ka matinud-anon nga pagtuo diha sa atong pag-ingon. Ginoo, ipadan-ag kanamo ang imong kahayag. Ginoo, ipadan-ag kanamo ang imong kahayag. Alang sa tibuok simbahan, ang katawhan sa Dios nga maghiusa sa pagpaambit sa kahayag sa atong Ginoo ug musangyaw sa iyang mensahe sa kamatuoran ug gugma sa tanang katawhan. Magampo kita. Ginoo, ipadan-ag kanamo ang imong kahayag. Alang sa among mga pangulo sa atong nasod, nga unta maabli ang ilang mga mata, aron ilang mapatunhay ang paglaom sa katawhan, subay sa Diyos nung lagda sa kamatuuran, hustisya ug gugma. Magampo kita. Ginoo, ipadan-ag kanamo ang imong kahayag. Alang sa tanan nga nabutahan sa pagduha-duha ug kapakyasan, nga sila makakita pag-usab sa lamdag sa pagtuo, pinaagi sa mga sumbanan, nga gipadayag sa tibuok Kristohanong katilingban. Magampo kita. Ginoo, ipadan-ag kanamo ang imong kahayag. Alang sa mga nag-antos sa kawadon ug sa sakit, nga dili unta sila mawad-an sa paglaom, ug makabaton unta sila ug kalig-on sa pagsagubang sa ilang kalisdanan, uban ni Kristo nga maoy ilang gabayan. Magampo kita. Ginoo, ipadan-ag kanamo ang imong kahayag. Halad pasalamat ni Mrs. Lita Cabagyo Olaguer ug Sister Teresita Burias nga nagsaulog sa ilang adlaw natawhan karon. Magampo kita. Ginoo, ipadan-ag kanamo ang imong kahayag. Alang sa intentions ni Father Orly Angelia, sa youth choir members sa parokya sa San Isidro Labrador, donors o collaborators nga nagsilbi kanunay sa misa sa telebisyon alang sa mga masakiton, tigulang ug may kabilinggan sa lawas. Magampo kita. Ginoo, ipadan-ag kanamo ang imong kahayag. Alang sa atong mga kaigsuunan nga mipanaw na, ilabi na si Marieta Balanay nga ang makagagahom nga Dios magdala kanila ngadto sa iyang walay kinutubang kahayag o himaya. Magampo kita. Ginoo, ipadan-ag kanamo ang imong kahayag. Ginoong Hesukristo, magpuyo unta kami diya sa imong kahayag. Himo ang nga makaila kami kanimo diya sa tanang butang, ingon man sa tanan namong mga kaigsuonan, kay ikaw among gilang nga Ginoo ug magtutudlo hangtod sa kahangturan. Amen. Oh
Mga igsoon, pagampo kamo, ron nga ako inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo, gikan sa iyong mga kamot, alas pagday pagimaya sa iyong ngalan, alam sa susudanan sa tibok niya, santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami nga malipayon, sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan, nagampo kami nga kiniunta sa kanunay, among pasidunggan, ug imong himuon nga magpulos, alang sa kaluwasan sa kalibutan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw niyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog mataro. Santos nga mahan, tunhay nga Dios nga makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo sa iyang pagpakatao, midala sa katawhan nga naglakaw sa kangitngit, ngadto sa kahayag sa pagtuo, o pinagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nangataw nga ulipon sa salang panulundon, ngadto sa pagkaanak nga sinagop. Tungod niini, ang mga langit ug yuta nagsimba, ug nag-awit kanimo og bag-ong awit, ug kami uban sa tanang mga anghel nagsangyaw sa wayhunong nga pag-ingon. Santos yun ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas o dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Ipikas o mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoon ang samyaw kagad sa imo, kamatayon o nagmantala sa iyong pagpulong sa pagtunan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, hiningpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto XVI sa mong Papa, ni Fernando ang mga obispo, George ngayang kabulig sa tanang mga pari. Ndumi ang usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, gang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amay ikaw nga daygon, kamo ikaw nga himayaon, tinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa itong pagsalig sa gugma sa Dios, manghas kita sa pagampo sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahong ang
Heso Kristo nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhiog-hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Isip mga anak sa kahayag, ato karong ipakitang timaan sa atong panagdinig sa unay. Peace be with you. Mga igsuon, mao kini ang atong Ginoong Heso Kristo, ang kahayag sa atong kinabuhi, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ako ngayon magalawat sa kanimo, tapani pamulong na lang ang maayo ako.
pagampo alang sa mga masakiton, makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo, patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga asakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso nining kalibutan, hayagi nga mong kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron magunaw na kami kanunay sa mga ngayan, ug makapahimot sa imong kahalangdon, ug sa tinuray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang pagsaulo dining santos nga misa, lakaw sa kalinaw, dada ninyo ang kahayag o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media.